So what's up mga ka-Shobikes? Welcome to our new vlog. Today is August 27, 2021. So what's up mga ka-Shobikes? Welcome to our new vlog. So guys, naday si Juris guys, ang drive na to guys. Atong driver. Kabagat na ako puno. Dito guys, nice kayo diri sa tawang guys. Natakaroon diri sa saan ni Dapitan ay? Sa Norte na. Drive pa siya akong isama-sama guys. Norte! Garden Norte! So guys, money siya diri guys. Nice kayo. Bahalag lapok guys, pero okay lang, madadara. Kaysa toxic nga city bitaw guys, ang alisngaw sa kanang kalsada guys, init kayo. So, na si tatay guys, da sa iyang sako. Huwag sa itong masako guys. Dagang sagi guys, oh. Balag saging basta labing. So, doon na ta kaayo diri sa sawang guys. Ang atong driver guys, kaya kurkurog na guys. Wala man. Wala na guys. Mamalit tayo may gusto daw baking powder. O kuan guys, shave kay mura na tag pantat ani guys. Nice papa. What's sa guys ha? Nice papa. So guys, ipalit na si Juris guys, so kuan baking soda. Powder. Baking powder na guys. Dapat si Kana shave. Shaver. oh, tabi lang eh. Ay wala ka ng Gillette nga shaver. Dilute man nilo. Asa god, pwede mo tanaw. Katong dili ka. Kana na lang tapila. So mo palit ang shave guys, eh mura na tag pantat ani guys. Mao ta kayo tag na. Oh, isa na te. Naday si ate. So guys, nakapalit na dyan tag shave guys. Naratong shave guys, so pagwapo na naroon guys. Kay mang-check sa ta. Sige guys, so balik ako later. So guys, mabalhin tag laing tindahan guys. Kay amoy baking soda ni. Baking soda, baking powder. Baking powder. Baking powder na guys. Ikisaban ko na kay buwan ko guys. Sige. Mga to na may silang tindahan guys. Ato may tindahan ni ng piring. Anita piring. Anita ni ng piring. Oy. Bagon kayo nagi guys. So arit-ari guys, mobalin ta ari kay mopalit ag baking powder para kay magamatag pancake. Ikaw pa dito. Sige. Palit kape. O baking powder. Baking powder te isa. Agaray. Anong gamay lang te? Tingin ko. Sino ba? May panakot te. Abang bay. Tapos ano alam. Kapila. Kinsi ba? Bawlo. Ano ba ito? Bisa. Kaya. Ay. Kaya pilih bro, si buka haus. Nakapalit ta tag kuan guys, baking powder og nakapalit po ta og sibuyas og ahos. Kay mag-adobo siguro may karon or unsay among lutoon sa manok. So mga to na mi guys, salamat sa nagpapalit. Hey na mi karon guys kay maglukto may pancake kay gigutom si Juris nangala di ay bro. Gigutom siya. Gusto siya mo kaog pancake. Pwede pa do pancake. Ganahan daw siya kaog pancake guys. So magpapagwapo ta guys kay mura na tag naog pantat guys. So tara guys, so nice kayo diri laagan guys. Kay naay daghang rice fields. Pero wa ko'y bugas. Guys, ningabot na ta guys, nara atong mga gipang malit guys. Ay, si Georgie guys, oh. Sosyalan.
A few moments later. So what's up guys, mga ligo na puntag guys, kay baho na ta. So mag-shave ko guys, nya manot brush kay baho ko ba. Mga to na mayroon ng mga ligo may pinapamilak kunda si Georgie guys. Shout out tayo ni Georgie, happy tayong birthday, yay! So mamalik na ta guys, ug nahuman na tag ligo guys. Bye bye. A few moments later. Guys. So gauwan man guys, sapit sa tadiri kay musulong sa ta. Uwan guys, so. Kapoy mga bata guys. Ay, katere! Katingin, malilin. Dahil di ka nakakasawang tingnan, basta ng iyong mamamata. Atadang laban itami ba ninuwinta? Sabi asa hindi mapalit mo. Itami ba ninuwinta? So what's up mga ka-Shobikes, English market na karon sa PONCIANO High School, dili na tamo dalan kay maligo na lang sa guwan. So stay tuned lang guys, maligo sa guwan. Tik, tok, tok, tok. Tik, tok, tok, tik, tik. Tok, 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 tik, tok, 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 tok. Iba ninuwinta? Think I'm getting butterflies, but oh hey, love, baby, I'm the reason. Hello, what happened?
Araw-araw kang tumatakbo sa isip ko. At alam mo bang ikaw ang nagpapasaya? Bumiti ka lang sa akin at nahulog na. Anong magagawa? Laging natutulala lang pag lumalapit ka. A few moments later. So what's up guys, manguli nami guys. Kami rin basa kay nangaligo mi sa uwan. Na po Jaiso. Si Joseph kuno guys nakasa sa bola guys. Gibalik-balik siya tawa guys. Kay gimingaw siguro taniya tong tag-iya sa bola guys. Si Georgie na wala mabasaan mo guys kay di ko na siya maligo. Kay kandingon siya guys. So maglakaw ra meron guys, padong na mi muli. Maglakaw nga murag basang sisiw ba? Nabasa ba ako? May Ako naligo. moingon daw sila guys nga nabasa ko na sila sa uwan. Pero ato ni sila itugan guys, pero makasabaan ni sila guys. Damay-damay na ni guys. Damay-damay na to. Why exim? Why? Itugan na to guys. Comment lang mo sa comment section. Please like and subscribe to my channel, sir. Without Ayaw guys. ayaw guys. Kana jud iso kayo fighting spirit ni makasata ba? Pero dili bitaw to, wala to isa guys. Kay wato tuyo ah. Kakit na ako pa naman bayot. Kakit na ako pa naman bayot. Da. Oh guys, gwapo na day ko guys. Kalimot ko, bago ng shave. Tsa! Kanina guys, murata og pantat ado guys. Daghan ni tagbungot guys. Kana bitong nay gagaway-gaway mo kuan. Ba David. So kaniron guys, gitugnaw na mi kayo. Na si Jillian guys, si Joseph, si Kevin Day, og si Georgie og si Joris. Lakaw mi karon guys. Pero usara jud na mong kandingon guys. Wala jud na siya maligo. Kani siya guys oh. Ayaw guys. Guwapa ko no. Asa go Ayaw dapit. guys. Kunin ka na ni Lord Day. Ka ni Lord guys. Kunin ka na ni Lord guys. Desi mo sila kagon kunin ka na ni Lord. Relax ka, kalma ba. Kalma na ta, manguli na ta kay mag-ilis pa ta. Wala na ko isuoton kay last na ning suot karon. Maghubo na ko ani ron. Asa na itong maymay dahil nakuha lagi. Lapatay mo ron. Ako gahi ko. Kana bitang mo amin ra ka kay nay gikon ito. Anong amin na ka tagal sini ko. Kana bitang naratay pangayoon mo amin ta. Sunaol kayo bitaw guys. Dini dito, bidi ito. Tagal ko sini. Obi ikaw. Kontol oh. Kana na mura man nag shout out day ko no sa Baka guys nga tambo kayo. Murag sa Tagiya guro na. Lami mo pangga ang Tagiya guys. Sunol panggaon. Napoy kaboy guys oh. Nasi tatay guys, yung saka Ako'y guys. film ni mo. Ako'y film ni mo. Anak ka sa tubangan. Magsigit kitabi. Smile sabi. Easy. Reporter ba? Reporter.